Barado nga imburnal sa usa ka creek sa El Salvador City hinungdan sa pag-overflow sa tubig baha sa dalan. Usa ka motorista nga igo lang miagi sa dalan ang nadisgrasya tungod sa kakusog sa tubig baha. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa cellphone video nga kuha sa usa ka netizen, makita ang pag-overflow sa tubig baha sa National Highway sa Barangay Amoros, El Salvador City sa Misamis Oriental. Pasado 1:00 sa hapon adlong Domingo. Kamatikdan sa video, nga bisan pa man sa init nga panahon, kusog gihapon ang bulog sa tubig. Sumala sa mga opisyales sa Barangay Amoros nga kusog kuno ang bundak sa ulan, una pa man nahitabo ang pag-overflow sa tubig paingon sa dalan. Mayo gani kay nakauna mi o kalot kay wala kining Zone 2, Zone 1 apektado gyud. Kay diha man mo buto ang tubig. So ang among pagkalot sa bako dini gid pirmi. Tungod sa maong pagbaha, usa ka motorista nga taga Malaybalay City, Bukidnon ang natumba tungod sa kakusog sa bulog sa tubig, inubanan pa sa baga nga lapok. Nakaangkon kini og samad sa iyang ulo nga bahin. Hinuon paspas kining narespondihan sa mga personahe sa El Salvador City Disaster Risk and Management Office ug ana-ana sa luwas nga kahimtang. Sa karon, nakigkoordinar na ang buhatan sa Barangay Amoros sa DPWH og City Engineering Office sa El Salvador City aron nga makalutan ang baradong imburnal. Mga ilami og kanang sorry kay dili man gid to nga among kabubuton gid kay naningkamot man gani ang barangay council nga makalutan ang spillway dito sa Zone 7 going to spillway sa weighbridge para nga maprotektahan ang katawan. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paul Yap para sa One Mindanao.